mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya ihandog mo na ngayon sa Kanya. Kaya ihandog mo na ngayon sa Kanyang buhay mo. Ang iyong pagtahos sa umalag ng Diyos, Panginoon na nagsunod alas ng po. O Diyos ng mabalaan, Ginoo, salamat tayo at naas ang naghiyon, mayroong kapot ang pinabuhi. Labi na Ginoo, na fiksyonal sa iyong kadlaw, natin ang Ginoo na kahino sa iyong mga minutod. Ginoo Diyos, karong kagabi, may katuha na sa amok mahalandong sa mga puno. Aliw Ginoo, ikaw magkalambat sa mga panahon na samtang mag-saysay na Ginoo sa kanat, mag-jiri lain. Hayagin Ginoo ang natakusanan mo na na masaktan mo kini o giyahin sa Ginoo ang speakers saysay sa mga kalaan ng puno. Sa kanamo, kung makabatid ini, mamili ang mga sambutan, hindi mo magpili maghatag ng mga program dito sa among pangalaga sa pagkagana sa mga pagkagana. Kung saan kami Ginoo sa panalangin, kauban sa mga bisita na karoon mo kaisiman, ikaw Ginoo, maghatag ng mga kiya na sa among patinagay o Diyos kami masin kong halino. Salamat Diyos sa kamay na mo, salamat Diyos sa pagpuk, din ang panayo sa ngalan ng Jesus. Amen. Kung ihagyo ang selected singer para sa ato ang special song, ang nasa ito.
Amen. May gabi mga Edson. Oregalas City Media. Hunong yung kukulasotso. Kung magsugod na Galas City, 40, hunong yung kukulasotso. Kaya mo muna itong kasabutan. No, kung lapas eh, kung sa radyo, para ko kagasto. Para sa Edson, ito mga Edson. Gawa sa okay ang lapas kung isla na. Yung manatag ko mga kiksunan, pero kung kabutan na ito, basta pang sige na mo, nga mahumali na ilasot-sot. Isang ito'y nakabalik ka ron, katong gahapon. Muli yung pataas ka mo. Katong mandimartir wala. Ginapoy. Okay. Isa may daily abilities sa katong bisita na ito, taas ka mo. Saliyo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unong, bakit na? Libre na may ginawa na. Atong pasalamatan ang awit mga Exxon. Ako na itingo pag-awit kagahapon kung kayo nalintan akong inyong awit doon. Dito lang awit. Dawata siya. Kagabi na, karon ikanta sa atong igsoon niya dalaga si Sister Apple. Live ka mga kaigsunan sa pagtingkay sa kamatuoran. Live ta, tibuok kalimutan magkakita. Germany, Hong Kong, United Kingdom, nada. Nainaghang mga comments kagabi eh. Nga, unsa ba na kanang imong giwalihan niya, unsa man na ng munisipyo? Ay gingon, yawa man introduce nga simbahan mga kaigsunan. Ang atong timsong, di ba, gipag-isip-isip mo ba ang buhay mo? Bakit inilagay ka sa mundong ito? Nganong niya mo kita sa kalimutan? Nganong nga niya ka sa kalimutan? Nasaya pa ta mga Exxon, pagkatao sa mga bata, pagkaulitaw niya, tatak na ang 25 million sperm sa lalaki. Kada musulot siya dito sa babae is 3 million. 3 million usalan ang matao. Ikaw. Ang pangutana, nganong gitugot sa Ginoong niya ka sa kalibutan? No? Nganong niya mata sa kalibutan? Siguro na to ang atong tanawon. Kung naglalaktaw. Okay, kana. Naipanaw na to mga igsoon niya padulong sa impierno, na ako'y panaw padulong sa langit. Nga ang langit ang mga kaigsuunan kay gamay na ting dalan. Tanawanan nyo. Masikpit nga dalan. Dili mamatikdan ang dalan niya padulong sa langit. Pero ang sangkad nga dalan sementado mga kaigsuunan padulong sa kalaglagan. Pagkasinaw o maayo kaayong nato nga paglakaw, apan ang diya sa Ginoo, sipit nga dalan, murag maglisod kag lakaw. Okay, padayon ta. Sa sipit nga dalan, sa mga libo ka mga tao, usa lang ang nakatultol. Isa lang. Lagi ko ng Romanos 4:6. Tungod sa ilang dili pagkamatinuon, jutay lamang ang nakasunod sa kapahulayan sa Ginoo. Isa lang. Grabe ka na bigas. Diri isa lang. Nalimog ka na.
Sa usa ka milyon tibuok kalibutan may lang din napulo ka buok musubay niya. Milyon ha? Na mga lugar karon niya pila ka milyon. 50 million dili sa ato pila ka milyon. 40 plus million pero ipha ang Adventista. Ipha ang nagbantay sa Ginoo. Isa lang sa kada usa ka libo. Kamusta? Unya pag-abot mo ari ka moagi, daghan pag magbagulbol. Ano di mo moagi ka? Kasikpit ana kadala, ano di mo moagi tao? Niya isang karo, padulog gyapon sa langit. Pero tanawang unahan, ibalik to, pre. Ibalik. Ganyan. O tanawang unahan sa sangkat kinalan. To ay nagkalayo, pero sikpit nga dalan. Langit mga gigsunan. Di pag-isip mo ba? Kung mag-alagad tas Ginoo, siguro na to ang atong panahon. Padayon, siguruha ang imong panahon. Naikanta nga kanta nga naguluhan niya, sikpit nga dalan. Sikpit nga dalan. Subaya ang sikpit nga dalan. Wala mo na mong kanta? Akong panaw dito sa langit, agis sa dalang masikpit. Sa to ba ang dalan niya masikpit? Hilabihan sa pagkadaghan sa mga pagsulay. Bisag makasubay ka sa dalang na masikpit, daghan ang mga pagsulay. Kinsa nakasulod og langog din Langog, cave. Nakasulod mo nga ingkorogin mo agi yung lawas. Nga may pitaka ka, di ka kasulod, kuwaon mo imong pitaka, ug mahimo, kuwaon mo imong kasulis, para makasulod ka. Dito sa Cebu, mga gigsunan, sa Cebu, 50 kalangog ang among nasulod. Naagi nasulod namo dito nga alas 7 sa gabi, o alas 7 sa buntag may nisulod. Wala may makabatikon partner, alas 7 sa gabi may nagkagawas. Grabe kalayo. Kunya, sakit dito, pag-abot ito sa pinakailaw yun, tubod pa mo nga baril ka na ko. Muhigop ka tubig dito, maayo imong sakit. Mauto ang mga tao dito yun mo inom. Pero alas 7 sa buntag, alas 7 ka sa gabi imong gawas. Magdasila gano'n. Tambal sa mga paluhod, tambal sa mga riyuma, muto nga mga tao muagi ganito, sikpit kay kadalan. Igor gyud masulod ang imong lawas, pag-abot sunahan, kat pa ka, isulod na mo imong lawas. Pero kay tinuha nila maayo sila, ilang yan to. Mao ni mga kigsunan, siguro na to itong panahon. Dahil ba nga, magpabok na, doon na mga tikindaan, nga, mato sila sa mga nagaling-laing mga lugar. Padayon. Klaro ba? O, mga airport, sige padayon. Kung musakay kang aeroplano, kinahanglan mo palit ka sa imong ticket sa pila pa ka mga adlaw kung simana una sa pizza sa imong paglupad. Before di ka mo adto, asa ka mo adto, maglukat ka na ang ticket. Isa nakasakay ninyo direct aeroplano. Aeroplano, kasakay na ka, ma'am? Sakay ka, Brett? Isa may nakasakay diya? Sakay ka po, kasi damgo na, resta. Kasakay ka daw? Okay. Isa ba? Si Jerry nakasakay ng helicopter. Katong helicopter ka dito nga, siminto ra, pero helicopter yun, no? Kaya dito sa plaza, nga na yung helicopter, sakay siya. Pero ikaw ba kay, lupan. Oh. Gana. Nakasakay ko helicopter, kay aeroplano. Damo ko, pero ako gipamuntan na itong nakasakay ko dinoon. Parehas lang yung may gibati. Kung sa may gibati na mo nakasakay ka aeroplano sa, kulpa, kunya, muyak at kuntiyan. Kung maurag yan mo sa kundang ko, muyak at kuntiyan, kulpa at yan po. Kung mulilit ta, makulba at ang ipit, ikagbayan lang ang mga balay. Kung maupod ako, nakasakay na niya ko aeroplano. Damo ko lang, pero maura man yapon. Kasakay ka ba? Partner, wala pa kasi aeroplano.
Gusto ko sakay ng aeroplano. Pero kanus apa? Ha? Ako ba niyan naman nila? Pero ako ba, makulbaan ko sa aeroplano. Kaya pag abot dito sa ibabaw, madamot ang spark plug pa. Mo man na yung diferensya niya. Di namin ito tuyok ang sapat sa ibabaw. Kunya mo muana na. Mayroon na tayo ng kuwan na mapalita na. Anam-andam na mo kay padong na ni disgrasya. Muna akong kulban. Kunya nagwiho pa namin nga doon ay reunion namin, libre ticket. Kunya sakay aeroplano. Ikaw magbarko lang mo. Ano magbarko mo ka? Kaya kung magbarko ka, kung malunod, patay tatlo busog. Kini aeroplano, kung mag-crash, ano mabusog? Patay ka. Kung sabi nung si Kobe, namatay. Helicopter. Patay siya. Kuna siguro na ito mga gigsunan. Kung musakay man tayo ngayon ani, ampo na landaan. Nga naman, pag madisgrasya, huwag mabuhi. Basta kita sa taas mga gigsunan. Huwag mabuhi. Okay ba na yun? Dito na sa ibabaw. Balik ito, kay atong isip-isip po nga na nagsakay na na. Di na makita yung mga iso. Tanawaw? Yung nanaw na yung nagsakay na ta. Wa pa makita ang yuta. Panganon na. O niya, ulibahong kuno na nito. Ulibahong do? Ang wanam sa gunto. Moragin sa kundang ko yan. Sa gunto yan. Ang moragin siya. Posible mo magkalupad, no? Ato lang ito na mga sunod mga gekson ng gabi. Nga no nga dunay ng lupad nga putaw. Naa ba sa Biblia? Ayaw mong absent kay naas Biblia nga putaw. Puthaw milupad. Kabugat na. Hamay bugat dago mo gani. Di ba kana? Pero parang dago, di kalupad, pero kana. Lupad. Hamay ta pera na gamay ang magistanan. Imposible ka ayaw makalupad mga gigsunan. Pero posible kay nakita na to. Nakasakay na ka ma'am, kapila ka nakasakay. Thailand? Muna before mo ato tas langit, yung mga Ginoo nga bisan asa ako usab ka mo. Muhangyo ko tas Ginoo nga Ginoo. Pato pag Japan ay sagat suri-suri sa tas mga nasoy ba. Oh. Kay bisan asa biya ko bisan asa Ginoo to ata adto sa tas sa Germany. Mingon ang Ginoo adto ta Japan. Ako yung ganito. Wa mo nakaadto dito. Manila o pagani kung gatos Manila. Dili pwede nga mo atong taglangit nga dili mo katulog sa Manila. Wag yung mo katulog Manila. Amo tagatulog og Cebu, siya nagtulog og Cebu dire. Kadto na Cebu, ikaw partner. Kadto na. Ikaw Eli Raul, kadto na Cebu. Muna yung mo pagayon sa Ginoo. Ayaw sa atong langit, di ka katulog sa Cebu. Ngano man, ang atong panaw, patakan lukop sa tibuok kalibutan, maabtan na sa Ginoo. Tinodili! Oo, isog, bisan ka mo nili, taga Surigao, naapay party sa Surigao, at yung mato eh. Ang klaro ka surigao. You know? Isa na katong siyerto. Oh, nayuban mo pataas, wala na kanto. Usap ka po. Oh, ganit na ka-siyerto, dili na mo ato. At dito naman na, kanabang pag-yun dito, na ay taga Surigao City, nga wa pa ka-atong Siargao. Na ay mga isla niya, wa pa niyo tumbi. Siguro na to, nga before tamatog langit, makatulog ta niya ang mga yutaan na. Ako, Luzon na yung mga pagkatulog. Sambuanga, dito na ko. Masbate, dito na ko. Cebu, Usamis, Cagayan, Iligan, nasay na ko diya. Luzon raw ako pag umasay, Tagalog mo diya mag-eksunan. Okay, balita. May reservasyon na makita alang sa atong panaw kauban ni Kristo, paingon sa balay sa yaguman. Basin kung mabili ko kita. Naikanta na, din ba? Naikanta na nga kung ang amahan lay madala. Sinapwang sa panganon. Inahan anak nasudong mubaba. Gagawin ng kanta, sunod, amahan, inahan, mo na po'y sa puwangon, kumusta ang anak? Kung ang anak na po'y madala, kumusta ang ginikanan?
Daghang kay ginikanan ron nga mga anak wala mag-alagad. Naapoy mga anak nga nag-alagad sa Ginoo nga wala pod mag-alagad ang ginikanan. Sa amo, pagka-dentista sa akong magulang, nag-dentista ko. Ang akong papa at mama, wala madala. Katapusan, nakadugab ang akong mama. Sa diyan na mago, kay sugaron mo kayo, aya pa siya nag-alagad sa Ginoo. No? Nga na mga kaigsunan. Preda, paagi sa pagpareserba. Sa paagi, Isaiah, step number 1, Isaiah 55:6-7. Number 1, pangitaon ta ang Diyos. Step number 1, unsa ang pagreserba, pangitaon nato ang Diyos. Ang gagana, no? Unsay magkaigsunan, wala tang hibalo kung sa ang Diyos. Unsay definition sa Diyos. Ang Diyos, universo, nakita niya ang tanan. Tanan, nakita niya. Mga buhat nga maayo, kita na sa Ginoo. Muna nga, kung gusto na magpa-reserve ba, pagpa-reserve, atong pangitaon ang Diyos. Asa mo ito pangitaon? Ha? Asa mo naman mo rin Diyos, dili partner sa Dinagat Island. Tuang mo ng Diyos ito, Elder Raul, sa Dinagat. Kaya ang meaning sa Diyos, Dinagat Island o Surigao. Diyos. Ha? San Jose. Dito kuno ang Diyos nagpuyo. Dili na maumi atong pangitaon. Kanang Diyos nga makakita sa tanan. Amen? Ayaw ng Diyos nga dinagat lay nakita. Kining makakita sa tanan. Pinadayag 1:7 o 8, nakita ang pagbalik sa Ginoo, ang tanan makakita. Kana mo nindot nga atong pangitaon. Kedua, talikdan ang sala aron ang Diyos magapasayo. Kung saan ko naman, makaresip mata para langit, talikdan ang sala. Yakin na naman sala mga Ison, nailami kayong sala. No? Balik-balikon sa tao, balik-balik ang sala nga lami mga kaigsunan. Mao na gibuhat ni Satanas dito sa tanaman sa Eden. Gipagaon si Iba sa sala nga lami. Og lami ang sala, walay makabiya sa sala tungod kay lami kaayo ang sala. Imagine mo, puno ka sa bisyo tanan. Inom, sugal, babae, lalaki, usa pa, limbong, disco, tanan sugal mo. Nagingon ang Biblia, ayaw na kamo pagpauyog sa kalimutan. Ano man? Sa samang pagpatuyan. Kung saan na to? Magbago na kita karon. Nga nung magbago man, mubalik na siya mag-igsunan. Muna, reserva. Magpa-reserva ta, talikdan ang sala, aron ang Diyos, magapasayro ka na to. Padayon, step number 2, John 1:9. God isugid nato sa Diyos ang atong mga sala. Isugid nato ang atong sala, mag-igsunan. Ginoo, pasayro ako sa akong sala. Kaya karong panahon ng mag-igsunan, may nagin niya ko. Mga nakita pasayro si Ginoo. Kaya di na kini magdugay. Kung di mo basa ng Mateo 24, isa na lang ang wala matuman. Ang saman, ang paglugong sa mensahe sa tibuok kalibutan. Pag mahuman na nga mensahe sa tibuok kalibutan, mubalik na siya. O kana, nagkaduol na ang pagtuman ng Igsoon. Tungkol kay ang social media, ang pagwali sa social media, milugog na sa tibuok kalibutan. Imagine ka, sa diyan nga mag-online adunay mag-tik sa amo nga, kumusta po niya, tagakuan ko na ako sa United Kingdom. Tanto pa, ang mensahe, may abot sa United Kingdom. O na nga, hapit na yun ang panahon mga kaigsunan. Next, siya nga mataro o matinumanon sa iyang mga saad,
mupasaylo kayo sa tanan natong mga sala. Pasaylo gid siya mga igsoon, dili para sa tao ba? Nga pasayloon ka niya, pero dili gid siya kalimot sa imong naong. Makakita siya sa imo, manglibawat niya balhibo, unya kasukaon. Sa brad, di ko kagwanta yun. Yun naman. Di ko kagwanta ng tao. I can forgive, but I cannot forget. Makapasaylo gid ko niya, brad. Di ko kalimot siya ibuhat na ako. Sakit ka ng mga gegsonan. Ganun tayo nga na. Dili niyo na tuyo na nga. Magtanaw ka sa tao. Panintod ka na yun. Kanya may muli ka, still lang ang Ginoo, wak pala Ginoo, buklo naging diba. Muna mga gegsonan, dili na lalim mo ato taglangit. O siya nakapasigpit sa langit, tungod sa atong kinaiyangan, dili ta kadawat mga gegsonan. Dili na kapasaylo, dili na kakonsider. Kita na pagkataw silpis ta. Kung siya silpis, dalo sa pagpasaylo, dili ta kabalong mo consider kung pasaylo sa tao. Una, prayer. Mudol tas Ginoo kaya isugid nato ang atong sala. Ginoo pasaylo ako sa atong sala. Prayer, prayer. 7 minutos na lang, pero paspasan na rin. Buhat 2:21. O ang musampit sa ngalan si Ginoo, maluwas. Ay, kagana no? Prayer. Ora Timoteo 2:4, buot sa Diyos, maluwas ang tanang tao o mahibalo sa kamaturan. Ang gusto sa Ginoo, tanang tapuwas. Tanang tapuwas. Nayo sa katao nga naanod sa suba. Karon nakita man sa dito sa tulay nga naanod, nagsiyakit nga tabang, di nang gimadaglangoy yun. Maligid, tunga na po, mawala, tunga na po. Munang pag-agi nito sa tulay, ginsag bisik. Doon, guniti ang bisik, gusto kang maluwas. Gunit sa bisik. Ihigot ang bisik sa mong hawak. Kaya kung magkinaon siya, maanod-anod ka, mabirar ka. Higot niya din eh. Gitabangan o birar. Naluwas ang tao mga kaigsunan. Karon sa pagkaluwas niya, katong nagluwas niya, nahimong judge, abogado din himong judge. Nakapatay ba siya tao? Pagkapatay niya sa tao, pagkaso nakita niya ng judge ka, uy, salamat mo kung may galuwas ako. Iyang idoon. Judge, nakailang ka pa sa ako? Ingon ang judge, asa kita nakita? Nung kurang nagkanaw-naw mo mo ba? Judge, salamat kayo. Ikaw maunay maghumbong ka na ko. Ako tong imong gilabayan o bisi. Nga po asumos, nakagunit ko, imo kong giluwas. Judge, muhangyo ko ni mo. Luwasa ko ito sa. Ingon ang judge, dong, sa una, manluluwas ko. Apan karon maghuhukom na. Mga kaigsunan, karong panahon na, kinahanglan taon sa kang Kristo. Sa pagkakaroon, siya'y manlalaban. O nang Juan 2:1, manlalaban sa amahan, ngadto sa taong nakasala, apan mabot ang panahon, dili na siya manlalaban, kundi maghuhukom. Banayon, nagkanay ni pagluwas mga igsoon, no? Unang Juan 2:3, tibuok kalibutan iyang kipakamatyan para maluwas. Imagine, ang tao ay hindi gusto magpaluwas. Ang tao. Ang panahon din ng kalibutan na bahay na lamang sa luwa. Number 1, ang adlaw sa kaluwasan. Number 2, ang adlaw sa Diyos. Mga kaigsunan, now is the day of salvation. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Dili na mo abuta ugma. Desisyonan mo karon nga Ginoo ako kang alagaran. Nay nangutana sa ako, Brad, kung dili lang ko mag-Seventh Day Adventist, ari lang ko sa akong reliyon, pwede ba? Diin ka masaya, suportaan ka sa Ginoo. Pagbalik sa Ginoo, dili na reliyon ang iyang pagkatao.
ang tao nga matinud-anon mga kaigsunan. Amen? Ang reliyon mugayad lang asa ang kamaturan. Ang reliyon muhatag lang og mga guide sa pagtuon para na makaplagan mo ang tibuok kamaturan. Wala siya mga kaigsunan mamugos sa tao. Na ay reliyon ang Ginoo tinuod na, pero kanang reliyon na dili magpulos nga naman kung ang kinaya sa tao wala mausap. Kinahanglan yun pag-usap sa kinabuhi sa tao. Okay. Ang adlaw sa kaluwasan, mao ang panahon kanusa ang tao may kahigayunan sa paginulsol aron maluwas. Sunod. Kini mao ang panahon nga gireserba o makapareserba pa kita sa dapit dito sa gingharian sa Dios. Ato pagkaron, reserba na tadaan niya Ginoo. Wala ka na mo Ginoo. Wala ka na mo. Kung gusto ka mulagad sa Ginoo, ayaw pagbasig relihiyon. Mangita ka relihiyon nga makaundang ka sa iyong misyon. Amen? Ako nagpabilin pa ko sa Katolik, di ko maundang sa Ginoo. Pre-Raul, wa may siya po sa una, pero galak-lak na may ka ng 40-40. Kanang lak-lak pa. Terminal ba ako na nagdako, na ulitaw. Muna nga, tanang bisyo na sudlan ako mga giyon. Kagayan ni Oro Terminal, lak-lak na niya kanang marijuana, suyop-suyop, pamunta na mo dili sa akong dili na may buko dili sa kuan sipir. Ibutan na mo ang mga upos dito. Kunya matigog ko siya, kuha na mo iligid na po. Pero nakita si Ginoo nga makatabang nito ha. 1986, gikuha ko sa Cagayan de Oro City. 1986, pagka-87 mga kaigsunan, gibautismuhan ko Adventista. Akong gipangayo sa Ginoo, undangan akong bisyo. Grabe mong makapanapako mga igsoon. Tanawa niya akong lips. Dili nga niya, lagom. Grabe ka lagom niya akong tungod sa akong pagpinagrilyo mga igsoon. No? Nagmahay ko ba, gaya na akong gagawin nila nga kung manigrilyo ko ka, gahi ang imong ngipon nga mahingo. Ang nagtambag ko na ako pre, usan na kabuk ngipon? Sige ko na ba nga? Ingon siya gahi ko no, manigrilyo. Nga usan na kabuk habili niya. Kunya imong buhito, mutabyo pagin ba? Gamalay ko mataga. Sige sigarilyo. Karon gikuha ko sa Ginoo. Gidala ko Bukidnon mga kaigsunan. Pag-abot sa Bukidnon na St. Bernice no, Zimbabwe. Kunya ingon akong tiyo. Tingog kuno ta kay tata may akong ta tingog kuno. Sige apel kag singing bro, bis ka bis. Idan pa ko exercise. Mga kaigsunan. Bis. Oto nga, gikuyog-kuyog ko nila. Magwali ko, Jesus, yawa, grabe mong yawa dito sa terminal. Kada tingog dito yawa. Before ka mo istorya, yawa una. Yawa, pre, ano ba? Grabe na dito. Dire, taksa na mga yawa dito sa mga bata. Dito, halos yawa kayo dito. Yawa. Muna nga, siguro o tani, kay wala ta mahibalong ngayon, kalimutan na, gipakatao ni tagi, tugutan na sa Ginoo, matao ni kalimutan na, para gamiton tas Ginoo sa ibulaton. Amen? O dili kay ipakatao kanini para magbinugay ka, mag-inigat o unsa pa. Itugutan ka sa Ginoo nga matao ka sa kalimutan para gamiton ka sa Ginoo. Panayta. Okay, ang adlaw sa kaluwasan. Okay, adlaw sa kaluwasan. Panayta. Ang adlaw sa kaluwasan, ang ikadwa, adlaw sa Ginoo. Ang adlaw sa Ginoo, kung mo basahon ang Malakyas 4, sunugon ang makasasala. Mao ka na ang adlaw sa Ginoo. Kisa may gusto na. Ang kapamalan doon kung mag-exunan, sakit magiging na ng kasi kita mapasok na, magsumba. Na ato na ipagpaako ito. Pagkainit yun. Kanawat ang may balong init, muna mapasok ta. Pero may balong ang init,
Di ito mapasok. Kung ito kibalong init dahil. Para itong plansa na wala maipot pa. Nagtindog man. Dito sa balay, nagtindog. Di akong gitumpa, gigunitan ako. Wa man dahil mao. Pagkasakit. Init kistanan. Kapatay mo ng bata na na magsiga na kalayo ka. Gunitan sa bata. Kung laki mo ng bata na init na, pasag dahil. Pasag dahil. Ayun. Muhikap yun. Pag nakahikap na, pag ano niya, agay, wala siya. Dili na mo utro. Mga kaigsunan, kung ang tao makasala ng impyerno na yun, eh, balik na po din eh. Di na utro makasala ba? Huwag pa manggot. Now, grabe. Kung mo kasama ng Biblia, magkagot ang ilang mga ngipon tungkol sa kasakit. Magkagot mga kaigsunan. Padayon, ang adlaw sa kaluwasan. Grabe mga tao mga kaigsunan. Karoon ba ang adlaw nga nahimutan sa Diyos? Nga kinahanglan mo doon ka niya. Milyon-bilyon ka mga tao mga kaigsunan ginahanglan ng kaluwasan. Pero pipila lang ang nakasunod. Pagkadaghan sa ibang sunod mga kaigsunan. Dili na gusto anak. Sa Timog Season, pila ka tao. Pila ka po mga tao. Timog Season pa eh. More than 10,000 sa mga. 13,000. Thank you, ma'am. Ma'am Almagay. Logo na sila. 13,000. Pila ka po na naminaw. Atong itande. Bulangan versus Simba. Bulangan versus Wali. Kung naamay Kristo sa atong Wali, naamay Kristo sa Bulangan. Sweeto na si Elder Bernard. Kaya mo na masyador. Masyador na mga kaigsunan. Sweeto na. Mas daghan ang kalibutan itandi ako sa Diyos. Padaya. Okay. Kamay sa oras. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Now is the day of salvation. Gikinahanglan yun sa tao mga kaigsunan. Nga mo dawat na sa Ginoo. Next. Pagkadagan sa mga tao, nanginahanglan ng kaluwasan. Pero Diyos lang ang buhatan ng kaluwasan. Ang gusto sa Ginoo nga interesado ka sa kaluwasan. Wala sa mag-interest ni mo nga kanang ma-fall yung gagabag ko. Nakita na si Ginoo kaya interesado ka sa kaluwasan, nanikabot ka, basta pang niya. Apan dili gini mo kaya, ang Diyos mo inibalo niya na. Maluwas ang tao, pinagi sa kaluoy. Ang kaluoy magadaog sa paghukom. Mauna nga, pakita ka mga isod kung pagka-interesado sa Ginoo. Next. Dalo, kasuguan, at tubagda. Sulat na manununda. Gusto kag langit o Ginoo, gusto kag langit. Sige. Kaya memorize ka sa 10 Commandments. Ba? Yan, usaha man eh. Huwag mo kag-memorize. Kung di mo na ang kaluwasan, memorize ka o 10 Commandments, pinakakamot na rin maluwas. Ikaw, pre, ka-memorize ka, pre. Kanang may kapinungulan. Di ka memorize, oh? Di ka memorize. Ikaw, Elder, ka-memorize ka. Huwag kapinungulan. Sibo sa mga 10 Commandments. Dili pa rin mo ma-perfect. Ikaw, pre, dili pa. Pagkutanan ko ninyo. Memorize pa na. Yes, memorize na kung 10 Commandments. Pero ang sunod, di pa ko kasiguro. Pero 10 Commandments, memorize na. Wala ka memorize 10 Commandments. Si Aaron naman, 10 Commandments, memorize na. Memorize ka dili. Memorize. Ang problema, ang sunod. Oo, ang sunod. Di problema. Pero sa summary, kay memorize na. Di magpatay, di mangawat, di manapaw, di magsaksing pagka, di may ibong sinsilingan, di ka magbaton o mga laing Diyos, di ka magbaton, mga linong larawan, di ka magpasipala. Memorize, bali-bali. Pero i-street yun, huwag mo ibasihan ang kisod ta. Pero di na mo ibasihan ang kaluoy magbasi sa kaluwasan. Next, Isaiah 1:18. Bisan kung sa katong salamat sa Ginoo sa Diyos, kumuduol kita kaniya kay adlaw sa kaluwasan. Next, Isaiah 55:7. Kung taligdan nato ang sala ang Diyos mo pasaylo sa madagayang ngayon.
pagbantay higala. Kaya pagkatapos sa adlaw sa kaluwasan, musunod dayon ang adlaw sa Ginoo. Naibaw na tapos sa adlaw sa Ginoo. Impyerno. Mga kigsunan, nas ending na ta. Atong pamalanong mo. Kas alam ang tao kung masityat siya, dili siya kasulod sa langit. Pero pag masiguro ang atong panaw, mga kigsunan, sigurado ang langit. Siguro na ito atong panaw. Kung makita magaling ang reliyon, siguro na ito ang reliyon niya, dili puno sa bisyo, puno sa pagkamataro, o niya pinakalahi sa tibuok kalimutan. Sadya, baile, disco, di ka kakitang adventista kung naang magaling mga kigsunan, tuos ngit-ngit, mupahipi. Kamantay mo ng tao sa kangit-ngit, Adventista na. Kaya ang tao sa kangit-ngit, Adventista, kaya dili magpakita, kay mahadlok hinggitan, tuas ngit-ngit, naniib ko. Meron sa kakulpurtor, ngayon ang dispensa sa kulpurtor, tinuod yung mga iksunan. Wala pa sa ka-eksperyensya o baile. Ya, baile pa masawa naman, no? Karon di naman baile. Disco na. Sa una, sa among panahon, baile, tibuok kalibutan. Oh, baile karon disco naman, may baile ron, disco na. Nga, ang tanang musayaw, murag na putlag ikog nga, kinigan tok-tok, talok-tok ba? Tiki. Ang murag. Lahi mo sayaw na musaw na. Kay, ba, lagyo kayo, karon na, lahi na ron, mga iso, kiring-kiring naman. Imong matigdan ng ekson, kaya tinaghanan dito. Pero di ka kakita iya sa Ginoo nga tuan ito. Wala naglikay sa kailan. Pag alasay sana, Worship! Kanta na yun. Sa walay sa akong aman, pagkanindot sa mga anak sa Ginoo. Pero alasay na uban mga ekson, tuwa pa sa inuman, ang asawa pag-abot, kulatahon pag yun. Naiusan ka babae na naputol ang gamot. Akong gibay pulsalihan, taga-Misamis, Occidental. Iko sister, ay lang kalain ha? Nga nung naputol man yung gamot, nihilang siya. Sa brad, tungod sa kapalahubog sa kumpana, naputol ang akong gamot. Anong naghuhubog? Putulay ka mo? Putol. Kasi diyan nag-inom mga kumbana, gikumidyahan sa iyong mga barkada. Pre, dili dito ikaw, pre, dito sa inyo. Saan mo sige, na, kung din ito, ganyan mo din. Tuwa mo kayo lalaki dito, dito ikaw. Dili, oy, ano ko din eh. Ayaw na kung ikaw, kinsam dito. Kata-katawa sila. Pre, ulit sa ko, pre, nagdagsog na. Pag-abot ito mga eksod, walay papamukanan. Dito tigbas. Karoon kaya nakalitan man ba, isagang yan. Kaya karatista lagi, pagtagag ang gamot, pwede kayo ita sa sundan. Pagtagag sa gamot, tungod kay gahe ang bukog, napuhas mo ng sundan, kay wak mapuhas, patay din siya. Sige, tigbas ang bala, wala may sundan, puluan na laman. Pag-anan niya, wala may sundan, kaya git-git man. Iya kuan ang kapikap ang salud. Ni kapan man ang kamot katong naputol pag-ana niya kamot man. Dagan ang bana makamat mo ng bana. Putol na kamot sa sawa. Muna buhat sa kalibutan mga kigsunan. Dili ta gusto niya na. Kung gusto kang panimalay na maayo, duol ta sa Ginoo. Pangitaw na tong Ginoo, magbago ta kay moabot ang panahon. Ang adlaw sa Ginoo mao pagsunog sa kalibutan. Kaya mo, ang kalibutan mo sunog. Kuha ka sa Ginoo, sunog ang kalibutan. Ang tanang kautan, ibilin sa kalibutan, isugnod sa kalayo, mao nang gitawag og inferno. May ikson sa Pinasay Manindugtan, mag-ampo ka mag-iksonan, atong iampo nga makapadayon ta sa pag-seminar, niya magbago ta sa kinagawin. Dalaygon may mayaon ang mga Diyos. Dinigta ko na sa gagabion, nagpasalamat kami Amahan.
duha pa lang kagabi nagpasalamat kami nga dunay mga katawhan nga mahilig sa pagpamati sa imong pulong. Panalangin sila Ginoo. Ang tanan nga mga gusto nga magpadayon sa pagpaminaw sa mensahe, panalangin sila. Mga pinansyal sa ilang problema, panglawas o sa ilang kinabuhi sa ilang panimalay. Kung doon na may mga problema o mga suliran sa ilang panimalay, tabangi sila Ginoo nga ikaw magpatiliwala nila. Magapadayon gihapon sila sa pagpamati sa imong pulong. O Diyos, nagpasalamat kami nga ikaw naghatag ng higayon din orasa. Kung doon na kami mga kapagyasan, amahan, pasayua kami sa among mga sala. Salamat sa imong paghiusa o panalangin sa ngalan ng Jesus. Amen. Mga igsoon, ayaw mo pagsikyatan ninyo about the true church ang atong tunan. Unsa man ang true church mga plaga nato sa balaan nga sulatan. Ugma nga adlaw. Thank you very much. Ug ako mag-ingon, wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundi pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much sa tanang mga listeners. Maayong gabi. Okay. Daghang salamat, Igsoon Jerry Laig sa pagpasabot. So, kung naamoy mga pangutan na magsunan, anay papel, pareho, inyo na isulat, tayo kuliktahon ng ugma. No? Kuliktahan ng ugma, wala man tayo kung oras na, kuliktahan ng ugma, dahil na ito na tupagon. Or nabay, isa may naipamutan na karang gusto matubag. Palihugan sa, ayaw ka ulaw. Wala. Sige. So, agi sa pagtapos sa ito ang pagtuon ka ng gabi